Mga kasama sa DYHP Sumbunganan karong hapuna tuguti mi nga makadangop na usab diha sa inyong tagatagsa ka mga Pinoy-anan o tagatagsa ka mga kasing-kasing dumikan aning tabanganan nato nga usa ka 30 anyos nga usa ka chronic kidney patient mga kasama nga mo undergo o katulo ka dialysis matag semana mga kasama taga Tuyan, Naga City. Bago lang gali ni na-discharge sa ospital samtang padayon gihapon ang iyahang dialysis session. Katoy kauban karon ang iyang mama nga personal nga manawagan para sa iyang anak nga si Ana Luna Estremos. Sige, sa ito paraguban karon, welcome sa DYHP. Nay, mayong hapon pa dool sa microphone para mas madunggan ka sa atong mga sukintig paminaw. Mayong hapon. Mayong hapon sad, ma'am. Ang pangalan palihog? Wilma Estremos. Wilma Estremos. Pero ipangidaro ni mo, Nay? 58. 58. Oo. Unsa may inyuhang panginabuhian dito sa Naga? Kuan, ma'am, manindala ko kanang pinisi, eskindi, kung mag-dialysis para makabayad ko sa IG. Sa ato pa, nani sa imuha karon si Ana? Dugay naman na siya gibiyan sa bana, ma'am. Nani mga anak? Wala ka to, first time niya, ma'am. Nagbuntis siya pero sa man to iya gyud pagkatao? Nakuha lang siya, ma'am, pag unom ka buwan. So miscarriage di ay siya. Sige, pila naman ka tuig ni or na-diagnose kanus aman o sa mga tuiga si Ana? Kuan na good, magwalo mi, ma'am, karong Mayo 25 murag 2000 kuan 18. So taon-taon na po di ay no. Magwalo na, ma'am. Oo, unya ang iyahang dialysis morning katulo sa usa ka semana. Kay di naman sila kaihi, ma'am. Uy, asa man mo nagdialysis? Sa una sa kuan mini pero nya karon kay among doktor di naman ginaman siya nanamay sa kuan sa heart. Kana nanami sa South Gin, ma'am. Ingon lagi sila nga nanami sa South Gin. Kung nag South Gin lang mi kay ang iyang good daghan mo kay siya gibati. Daghan na kay. Usa may komplikasyon in taon niya. Daghan na kay, ma'am. Ditiyot lang na siya buwan-buwan admit. Natuig lang mi atong kuan, ma'am, Oktubre 12 dito mi sa Bilis kay iyang pistola diri, ma'am, naguba. Nya mubuto karon kay naman sa doktor nga ipadali kay musiw-siw niya kung dugo simbak ko ma-bleeding siya madayon niya siya. Naningkamot ko, ma'am. Naka-opera yun taon pero nabulit sa utang. Bahala na lang. Oo. Nabulit mi sa utang, ma'am. Tinuod yun ni, ma'am. So kanang imuhang ingon nga maninda kag pinisi, mga kakanin, mga snacks o guys kay kay mo himo ana. Nga ikaw say mo libod. Anara sa ko nurse tissue akong dada na may magsaad, ma'am. Na mo palit og 5 na po ice candy makabayad na ko mahalinan kog Utso City lipay na ko, ma'am. Kay nako makabayad ko di sa IG mahal man ang IG good, ma'am. Kay sa pistola diri 60 pesos ra. Sa to pa kung mauhunay nga 8 ka tuig na ni ang dialysis 8 ka tuig mog lanat nimo sa kayod aron do na kay ma-suporta sa iyang sitwasyon sa iyang pagpatambal. Karon sa man siya last nga na-admit unya na discharge mo sa ospital. Agosto 30. Yan, nagawas mi, ma'am, September 12. So di pa gid kaayo dugay. Oo. Usa man na pa kay Kapikas? Naa, ma'am. Oo, naara po didto sa Naga. Balera na mo, ma'am. Wala na sa trabaho. Kani adto si Ana sa dihang Mayo ang panglawas unsa man ni graduate naka-eskwela? Naka-graduate sa high school, ma'am. Nakatrabaho nagtayo dito sa Upon. Karon na ni Ana lagi na namin niyo ba yan sakit. So wala na siya makatrabaho. Wala na. Wala na gyud taon, ma'am, kay daot na kay siya, ma'am, lahi na gyud. Ako gay magtan-aw ko maluoy ko niya. Di na siya kalakaw, ma'am, baho na magikan dialysis, distansya gamay da baho na siya sa mga manghole gani yang pagumangkon. Survive lang jud ko, ma'am, ingon sa may gay ka nang imang no kay na ako man ang anak sakit sa akong dughan, ma'am, nga mawa siya. Lahi jud yang lawas, ma'am. Daot. Sa imong komunikasyon o sa inyong panag-istoryahay kanang labi na mag-dialysis nya kamo magkakuyog ikaw mag-atiman usa may spong niya diha nimo mingaw lang taon siya, ma'am, nga laban lang gyud ko ani maasa ko taman okay ra ingko sige lang kay kita tanan matapos man jud ta day sa daot ako kumao lahi na kay kulaos magabi, ma'am, istorya mi mutanaw ko niya maluoy ko daot man jud siya nya hanapiktahan niya, ma'am, yang bukog. So di sa kabarog din sa una makabarog si, ma'am, pero maglakaw magsungkod na taon siya, ma'am. Sus pastila no bata pa kay ni pangidaro na 30 anyos. Amot nga nung nakalit sad, ma'am, kita tao ra man gud ta, ma'am.
Mao na ko sagdi lang dai laman sa mga bulit kita sa utang ko sagdi lang basta maluwas lang ka. Katong diri ma'am dako kay gastos yang pistola. Naburot. Nangutang jud mi nya atud karo pa jud mi kabayad taon. Sa uman nga masabot ra sad pero mauutang ma'am di ta kabayad. Mao gyud ta kay mingon sa sagdi lang na unahan ang dialysis. Katulugod mi ma'am Martes, Huwebes ug Sabado. Sa ato pa ugma dialysis na po. O dialysis pila na po. panginahanglan matag dialysis pa duol gamay sa microphone ay. O makinahanglan jud ma'am labing hamugaway kung kuan kay maklatan man na mga libo. Maklatan Unya ni kani ma'am. imuhang dala diri karon nga mga reseta maintenance po din niya. Oo, kana ma'am maintenance na niya. O na ay para sa iyang heart, ay para sa iyang bukog. Daghan kay mo. Nya Kuno galing naminaw karon si Ana diya nimo labi na kay to nga schedule gid ninyo sa DYHP. Usa may imong buot nga imensahe or isulti ni Ana nga imong anak. akong kuan na nga day nilihok jud ko sa akong tulumanon sa pagaginikanan. Kay tabang jud sa man nato pobre man ta mingon lang ka asal ta paingon ani ma ko sagdi lang day maning kamot lang ta. Ana ra gyud siya day mo na magsyakoy mi tag 1 ka kilo mag-skin di ma'am makadamig 50 ka buok 30 ka buok tag cheese ma'am makasapi lagi mi. Mo na sa ingon say manghuam siya ma'am basta way puhunan manghuam taon. Ko sagdi lang day okay ra gyud manghuam ta wa may mapriso nang huam basta bayad lang ta. So, para masusunod ra po ni paginahanglan sa tambal. Tambal o kanang dialysis jud ma'am namo. Nya pliti pa namo baya bisag dol sa amo sa utin pliti ba mitag 50 bakaan po 100 na. Ana gid ma'am. Kung doon nangutana nimo diya mga silingan ba kang mga kailang nga ang imuhang kadasig o ang imuhang kalig-on nga gipakita para sa imong anak na mag-ingon nga laban og ang palingkamot mao ginay imuhang murag stepping stone or nagpakalig-on nimo. Laban lang jud ko ma'am ka basta may lang kog lawas kay masurvive lang jud ko niya. Para kung kuan ta sa pamay kisa pamay tabang niya ma'am. Pero mag-goal ko ma'am makadlaw di ba mikatarong tuog ma'am kay labi na magpabukbuk siya siyang buko-buko kada yung gikan dialysis. Mga buko patawag day siya ma akong buko-buko ma akong batang ako na kana sila manghilot na sila duha. Kada imuhang mga apo nga kuyog nimo ron. Isa ma tabang nga sa akong may ko lagi. Tabang sa tao wa mi to sahay. Alauna alas 12 ma'am mukaw gyud na siya nako. Say matapad na lang ko ma'am kay sa manama siya. Nya katong iyang manghutaon nga estudyante nga high school grade 7 mukuunso-unso ma'am kay eskwela lagi ka ugma. Ako na lang lupa ako na sad. Inahan man ta ma'am sagdi lang. Ato lang survive lang yun ko nga. Kaya lang niya, kaya sad na ako ma'am. May lang kog lawas ma'am. Mauro gyud ako gayo sa Ginoo. May lang kog lawas. Makasurvive ako niya ma'am. Pero luwi na kay akong anak ba mo daot kayo. Amingon gani sila, kaluwi sa mga anak ng imang ko, tao man, sakit man siya. Kita tanan, pagian man ta sa Ginoo. Gilang kung laban ang tagon, baligruhan sa Ginoo, mayo. Luwi ma'am, daot kay akong anak sa una, di ba siya nga na, ma'am, iya pa dyan din mga ngipon, ma'am, lahi nang yun ka na murabag na hiwi. Hiwi dyan siya, ma'am, tungod sa kadugayon na niya dialysis. Pero sus, kaluwi sa Ginoo, ma'am, dugay may dialysis siya rin yun, maraglaban yun siya, ma'am, kaya mga kauban, dugay rin ang matay. Sus sila. Pag namin ba po kauban lang namatay, atong buwan sa Agosto 25, taga-suba, tuyan, Ruby, ang mga kauban, matay, ma'am. Kaya ang heart ka niya. Way kaya taon ipa-hospital kami kay mangutang man jud ko. Manaram sa taon ko mga igagaw mga buutan man sa sagdi lang. Basta naami tabangan ta ka. Sagdi lang unahan lang ng dialysis ana lang. Sumuna nga nagbahatag pud ani mo kalig-on o kadasig nga maningkamot kutob asa mahimo nga maka sustainer sa paginahanglan medical or financial para sa imong anak. So ngano naka hukom ka nga anhi jud ka sa DYHP. Kadumog man ko kumamsahay ba sa DYHP buntag sayo sa mga lasais maana rin ko minaw ko kanindot sa nila paminaw nga islag tabang na mahatag kustos kanindot na joy mo tabang ba basta kasing-kasing lang ma'am ba. Mao na naka-ari jud ko sa DYHP ma'am. Ngari yun ko kay pagsuway lang ba kay mga sila wadi mo na nga sa DSW mga anak ko tagutlo ka buwan ba yung hatag DSW mga tuko. Suway lang ko. Mauto pa rin ako niya. Nagainan man ko nga. Balik lang, ma'am. Sa 22, ma'am. Puhon. Maunin. Balik schedule ka ron. Schedule ako, ma'am. Sige, dihan kayong salamat no, sa imuhang pag-share sa yun kita. Way kabutangan sa kahingawa, way kabutangan sa kabalaka. Matag adlaw, halos nga paginahanglan ninyo labi na sa pagdialysis salangan lago sa kaadlaw. Pero ang dili masalangan kanintong kinahanglan nga tambal nga pang-maintenance. Usay hangyo nimo karon sa atong mga sukintig paminaw para matabangan ka. Go ahead, Nay Wilma. Kung naay ka ang ngay katabang, malipay yun ko ba sa kinakasing-kasing lang, sir, nangayo yun ko sa inyong tabang. Ma'am, sir,
Mao gyud na ako nga hangyo ma'am. Kung naalang in taon kay sus ang dialysis ma'am perti yung paita labi na magkutas dili ta kaingon nga palit din tagtambal kay atong paimnon dili yun sila nga na dagan di tag ospital mag oxygen nya dayon maulian sila o kapahuway dialysis na sa labi na maubos ang hemoglobin abono dag dugo pait kay mo may pait yun mauna akong nga ikong tabang tao sa tayo maluoy nako ay kung tabang kay nagpakauwaw jud ko diri bahala na lang yun kay ningon di ka mauwaw di ko oy ngano mauwaw man ko ka ako tinarong man ni di man ni tiyaw-tiyaw di sa ni kumidya tarong jud ni ako kay kasi paita yun na mo ma'am sus narabaho na ako akong ka anak driver lang usa nagwaiter yan ning kamot sad nang miskuila siya nga natay mahuman nga matud pa niya nga madako-dakog sweldo kay makaibaw siya naman ba nga daghamig utang sa man stilan po. Sige na Wilma, ang imuhang mensahe karong gabi una nabati na sa ato mga sukintig paminaw nasabtan na imong sitwasyon tinuod gyud na way surindiray sa pagkainahan labi na ang inahan or ginikanan nga naa ang kanunay pagpagabana di mo hupas ang gugma sa usa ka inahan ngadto sa ilang mga anak og maiingon nga bisan pa man og pigado kanunay sa financial sa budget apan maning kamot agud gihapon apan labaw sa tananay atong pasalamatan gihapon nga naa ang grasya sa ato labaw makagagahom labi ang kalig-on sa ato ang paglawas no nga padayon ka makapaning kamot oo sud sa 8 ka tuig makaingon gyud ka amazing grace gyud gihapon gumikan kay wa ka pasagdi sa 8 ka tuig hangtod garon nga paglanat nimo sa pag-atiman sa imong anak nga diagnose og chronic kidney disease stage 5 tabangan jud ko sa Ginoo ma'am nga mao ra nalipay ra gyud ko nga gigiyahan ko niya og kahayag wa jud ko ganyag kangit-ngit mao ra gyud akong pasalamat labi na Santo Niño inhan sa kanang panabang tanan santos ma'am kung atakiyon sa daghan kay ko tawgon ma'am sa pag-atake Ginoo ko kaingon ko kung kuaw nang gani dilang taon pantuson maana lang sa taon ko ma'am nya mao na minga sa ngano day ko maen ko nagitabang na sa kaday nagkutas ka ditiyot lang siya tabang ma'am oy nakaingon ko sagdi lang oy laban ang gyud taday sa lagi asa ko taman ani ma sagdi lang ma mahigay ma kay wala ko ning pasagdi di ka pasagdan day anak ti ka ikaw upat na kong anak buutan kay ka nanabaw ka sa una hatag yung kag sweldo ma ari ta ma magrosiri tag bugas ma magrosiri ta patag sudan mga baon sa kong manghud ma budget buutan siya pagka anak ma'am ako na mga anak ma'am dili man ingon pasuban anak nga kanamot pagtubag wala gyud ako mas la pasabton ayo mo pag anak kay ilad kay paminahon magtinahuray ta bahalag pobre so da kay ko katabang ma kung mga anak na nag-graduate ra gyud nag high school so da ko helper sa imong kakugi sakripisyo sa usa ka inahan para sa mga anak. Sige mga kasama alang sa iyong tabang kasing-kasing nga tabang para nining usa ka inahan nga nangindahay nga matabangan masustiniran ang ilang paginahang ng pinansyal labi na sa mga tambal o pagpadialysis sa iyang anak katulong sa usa ka semana. Iyang anak nga si Ana Estremos ang nawagan nato karon iyang inahan iyang mama Wilma Estremos taga Tuyan City of Naga mga kasama. Sa iyong tabang kasing-kasing nga tabang walk-in or pinagi sa GCash ato una ning ihatag atong GCash number ato gigamit karon under sa pangalan ni kasamang Remart Pugoy. Ang numero 0993-213-6011. Ato balikon gi-flash karon di sa atong screen ang numero Remart Pugoy ang mo makita diha no sa inyong GCash kung galing mag-send mo ato balikon ha 0993-213-6011. Ito balikon 0993-213-6011 under Remart Pugoy. Kung galing walk-in donation diri sa itong Sibiyaanan sa Capital Central Hotel, Iscario Street, Capital Site, Dakbayan sa Sugbo. Ganina buntag, ubay-ubay ta nga gi-assist diri sa ato ang Sibiyaanan, legal problem, medical problem, personal nga problema, yuta nga problema mga kasama diri sa itong complaint and legal action. No, pinaguluhan sa itong station manager, Attorney Rufil Banyo, ni Attorney Buen Alguno, kasamang Benji Tanghian, ubay-ubay ta og mga nasugatan karon og na-interview nga mga istorya nga makaluluoy kayong sitwasyon. Ilang sitwasyon karon nga mahal sa kinabuhi, nasa tambalanan, ang uban nagkasakit, ang uban nagkinahalag maintenance. Ingon ani diri sa DYHP mga kasama unya, gumikan kay private institution ta. Nangita lang mo tag pamaagi nga ma-endorse nato sa mga hintungdang ahensya. Kaya nato nga doon na po tayo ikapaabot diri sa ato ang
sibianan, paningkamot, di ko malikayan ito mga kauban, apilan sa na to nagpaamot-amot kaysa mga nestor. O ginay sitwasyon namo diri sa DYHP, mo na ako galing sa mga sitwasyon nga mo go on air, mo go live og mag-interview, kada nagpasabot nga panginahanglan mga kasama og tuod na bati man ninyo no ang sugilanon, ang istorya sa usa ka inahan sa iyang paningkamot. 8 ka tuig hangtod pa karon ang sitwasyon karon sa iyang anak nga nagpakabuhi bisan pa man sa kalisdanan sa panglawas ug mika ni ana labaw na nga maghatag gihapon sa pakigbisog ang usa ka inahan ug ginikanan nga mag-atiman para sa iyang mga anak mga kasama kay karon panahon na gawas ato labaw makakagahom ang lain nga kasandigan o kasandalan sa imong anak kamo immediate family. Timan sa mga masakiton in town. Kana siya lagi dugay kay mo ay. This is kamera gyud kay kani mga eskwela man siya. Ako na lang ko yung say kwaon mi say magtawag lang kog tricycle ma'am. Para maadto gyud madayali ma schedule gyud maato siyang schedule. Tawag silingan para umaga pabana ko siya. Luoy man kay di naman kalakaw. Sige mga kasama, ito balik ko na itong GCash number. Remart Pugoy, ito gigamit una, 0993-213-6011. Una, kaganina, lain-lain nga istorya, lain-lain nga sugilanon, ato ang mabatiyagan, ato ang madunggan, diri sa DYHP, ato pagproseso, matag-adlaw, lisod pud kaayo, ug ato nakita gid kanunay ang sitwasyon sa kakabus o panginahanglan sa itong mga kaigsuunan nga kung nahurot-hurot nag-adto ang mga government agencies o ban pa institusyon kapay DYHP nga ilang anhion, ilang kapangitaan o kapangayuan og tabang. Unang kita maingon gyud ato kasama Remart nahimbo lang kitang kaabag gumikan kay naapod ato mga sukin tigpaminaw kamo mo ay pinaka labing naghatag og kaabag nga kasama ingon man paghatag og paglaom o ginagmay kahupay sa mga kaigsuonan nga mudangop diri na ang bitbit nila o ang ilahang pugot nga pagtuo, ilang determinasyon nga makapag-og tabang mga kasama gikan kaninyo mga sukintig paminaw. Unang kadunay ang kitang gidasig kung galing kaya nato sa pagtabang lain-lain man gid ang ato ang mga suliran matag adlaw, lain-lain man pod ato mga challenges matag adlaw. Ang pinaka-importante kun dunay kahigayunan sa pagtabang ato buhaton gumikan kay walay dautan kung kanunay ang atong pagtabang mga kasama kung kaya lang usab nato labi na sa atong pag-share o paghimo og mga pag-ampo labi sa tanan ang pagbuhat sa mga kaluoy sa mga tawo nga sayod gyud ta walang wala pod sa ilang mga sitwasyon kumika niini nga mga pagsuway. Ato balik ko na to nga numero 0993-213-6011. Sa mga Remart ang ato ang tabang diri mauplan tabang man para sa Northern Cebu nga nagpadayon no ang ato ang paghatod sa maong tabang sa tumay kaigsuonan sa Northern Cebu kaya pay tabang sa bisan asa nga suok nga modangop diri sa atong sibianan atong giatiman mga kasama o kami mapasalamaton mi kanunay sa inyong gi-impart sa inyong kontribusyon maginagmay man nga tabang apan kada nagpasabot og tabang lang gid gihapon ug kana dako kaayong bili alang sa atong kaigsuonan modangop diri sa atong sibianan. Piso man, ma-2 man na, ma-5 man na, ma-50 pesos, ma-100, ma-500. Nga sa amount nga kaya sa iyong mga kasing-kasing. Bigyan kayong salamat. Diba na sa ginagmay nga mga tabang nila. Apan ko matigom, dako na po kaayo nagkahimuan sa mga panginahanglan mga kasama. Ato balikon na to numero sa GCash 0993-213-6011. Kay salamat sa mga nipaabot na sa ilang tabang no account po din kasama Remart Pugoy total na lang po ni dia so far natay 1,480 pesos nya kuno galing padayon paghihapon na nga nag-abot-abot sa mao nya GCash number ato lang i-update usab ang inyong tabang ato balikon 0993-213-6011 Remart Pugoy na pagka ipod aning sitwasyon na no ni Ana nga nalimbasog pod aron magpakabuhi ang inahan ang pamilya ning kamot pod aron ma-sustain ang matag adlaw nga panginahanglan sa tambal. So yawat na lang siguro ang ma-raise na to bisan maka-raise na para sa iyang tambal sa usa ka buwan nay dako na kay nagtabang para sa inyo. Salamat jud ko na sa taon kinakasing ang paghatag taon.
Di malalim ang dialysis. Uy, may pay ka na lain pang sakit kay dalitan kitag tambal ka na lisod kailan tambal. Stilan. Magkutas di tapatakag inom. Limit tanan pagkaon tubig. Limit sila. Maugyod. So Leonie Huesan, may hapon kas mang Aida, nagtan-aw labi na gyud sa akong idol Attorney Rufil Banyok. Salamat kayo sa inyong tanan. Naminaw diri sa Expedito Motor Shop, Porok Orchids, Lamak, Pinamungahan, Iglesia Ariel Villaver. Uy, kumusta mo diya sa ato mga sapatero sa Barangay Kamagayan? Sim Inso Repair, good evening. Daghang kay salamat sa kanunay nga pagsunod sa atong program ha. Great man na to matag adlaw o usahay matagkaroon og niya apan kanunay nga naka-tune in sa DYHP. Salamat kaayo ninyo diya sir, ma'am. Salamat kaayo sa inyong kadunayon nga tabang ug sa inyong pagpaminaw. Romanita Sulod maayong hapon kasamang Aida, Almerito Guerrero maayong hapon kasama og mga idol Iglesia Ariel Villaver. Nami diri sa Expedito Motor Shop, Porok Orchids, Lamak. Pinabungahan shout out lang ko Noy Kading Aguilar sa Bunga, Toledo City. Ako si Liti Bentoy, nagpaminaw usab karon. Yes, salamat kayo. Atong balikon ato ang gitabangan karon kaning usa ka 30 anyos nga adunay chronic kidney disease unya stage 5 na ni katulo sa usa ka semana mag dialysis unya pay tambal nga palitonon sa banabana ni Nanay Wilma sa usa ka buwan murag mogasto ni sila og tag 2,000 pesos. Para sa panginhanglan lang sa tambal lang. Ato balikon 0993-213-6011. Okay, nagpaminaw-usab karon. Maayong gabi ug salamat sa iyong pagpaminaw, Alberto Mojado. Mag-shoutout sa kumama Pania o Papa Berto, ma'am, kasamang Aida. Salamat kayo. Albert Mojado, maayong gabi kasamang Aida watching from Katmon, Cebu. Okay, latay alternative nga GCash number alang ni adtong posibleng doon na mo mga karisdanan diya sa pag-send sa inyuhan GCash. Atong lain pa nga numero nga atong i-provide para in taon sa gusto o doon na ikatampo para sa mga tambal o papadialysis sa usa ka 30 anyos. Pwede kaayo ni 0928-629-2792. Ato balikon 0928-629-2792. Ato mga GCash numbers mga diri na hurot-hurot na og ka exceed sa limit gumikan sa atong oplan tabang nga atong ipagamit ato mga GCash numbers apan alang sa gusto pa no nga mo donate o magka mo tabang alang sa atong bisita karon nga sus labihan katabangunon kaayo ani. Aliman kag maghimog ice candy, unya pinisi or shakoy para mo ikaabag-abag sa ilang paginahanglan labi na gud sa tambal og sa pagpadialysis mga kasama. Pwede ninyo i-send usab ani nga numero ha. 0928-629-2792. Nabangay lang sa Midris DYHP kutob sa available ng mga resources nga makaya nato diri para sa makatabang pagyuta ato sa naghihimo. Initiatives lang pud nato. 0928-629-2792. Galing tag 20 pesos, 10 pesos, 5 pesos sa parang kundaghan ta nga nagtabang para ana. Yawat na lang ato mapalit na no ang usa ka buwan nga tambal ni ana. Ato balikon lain nga GCash number 0928-629-2792. Or under na ni Nemuel James Quinones. No, mo ni GCash number ni kasamang Nemuel James Quinones 0929-629-2792. 0928-629-2792 mga kasama.
pesos ang galig piso apan kung masen magid gihapon na bisag 5 mga kasama gumikan kay wala may limitasyon ug wala po'y boundary sa inyong pagtabang. Importante na inyuhang kasing-kasing nga pagtabang mga kasama. Ato nga mga kaigsuunan in town diri na buot nga mutampo-tampo. O natay na dawat sa GCash number ni kasamang Nemuel James Quinones sa 0928-629-2792. Yatay 2,000 pesos. Sa pa 2,000 pesos sa karina 1,480 to no kasamang Remark. Nag-account in town sila diri sa ato newsroom. Kitabangan lang kasama Nemuel James Quinones o Remart Pugoy. Doon na magudtay mga issues pa sa GCash nga ato pang i-resolve ng katong requirement nga na-submit. Dagan kay salamat sa atong ang anonymous donor o baka wa pa to gipadala nga pangalan, gipa suwat nga pangalan. Basta 2,000 pesos receive ma'am your tabang. 2,000 pesos to kasama Remart plus 1,480 sa GCash number ni kasamang Remart Pugoy murag naglagman kasama ng Remart. 0993-213-6021 apan kang kasamang Nemuel James Quinones o sa to balihog 0928-629-2792 at balikon ha 0928-629-2792 Nemuel James Quinones na mga kasama ato ang partner karon diri sa newsroom. Pinabangay lang sad mi diri para mahatagan natong pagtagad ya maka tigom-tigom punta yawat na lang sa pagpuauli niini dito sa Naga palit na ni nga mga tambal nga panginahanglan mga kasama dikan kaayong salamat kaninyo. Atong balikon 0928-629-2792 ug mapuhon mo update sa atong tibukan nga natigom karong gabi una labi na o galing lagman gali ang ato ang GCash numbers apan sa sure kuno galing ma-send na ninyo din ha ma-send sa GCash siguradong maabot po na diri sa among end sa GCash number nga gi-provide 0928-629-2792 or 0993-213-6011. Leonie Huwesan, may hapon. Kasamang Aida, okay. Willie Jen Cabel Maputi, good afternoon. Dondon Mercado, may hapon na mga kasama. Yes, may hapon sa. Albert Mojado, listening and watching from Katmon, Cebu. Dennis Cabrera, nagpaminaw karon sa DYHP IFM. Shout out nila ni Ate Aida, Kuya Iyoy, Ate Gina, Kuya Larry, Ate Jul, og sa mga Cabrera family, Kabudlan family nga always nga naminaw. Dennis Cabrera ni. Salamat. Albert Mojado watching from Katmon, Cebu. Shout out. Mama pa niya, Papa Berto o kasamang Aida. Dahil kay salamat o isa pa yan. Mga kasama, mapupos malang tulumanon karong gabi una apan mo hatag mi sa update o mapon sa itong panag-uban so far diri sa ato ang GCash numbers nakatigom tao 3,480. Nice. Ang kantidad sa yud-yud na agihapon ang kasing-kasing sa ato mga sukitig paminaw. Magamay man nga amount ilang napaabot pero kana kinasing-kasing kaayo. Data puhon mga kasama o niya sa ilahang pag-claim ug mapuhon pwede man sa nila ibalik diri sa mo balik sa tong sibianan para sa pag-turnover sa maong kantidad. Nay Wilma karo mga gutlua ang imong mensahe pasalamat sa atong mga sukintig paminaw nga ni Sanong sa imong panawagan. Salamat kaninyo tabang sir ma'am sa akong anak in town sa dialysis. Salamat yun yung tanan ma'am sir maura gyud akong sulti sa pagkaginikanan. Kay luwi kay akong anak ma'am susamot lang taon. Salamat kaayo gyud. Way sa payanay. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.
Salamat kasama Remart Pugoy, kasama ni James Quinones at ang partner dito sa newsroom, sa itong technical kasama ang Minister Homicilio. Loading pa, downloading pa ang Gcash pero rest assured nga ito nang i-update og ma-post atong katibukan nga madawat kung ma-open na ang pagproseso siguro labi na ko doon na yung mga nagsud pa dugang-dugang. Daghang kay salamat mga kasama sa inyong kinasing-kasing nga tabang matagaron og unya ang among panawagan dito sa DYHP kada nagpasabot nga kami ni top diha kaninyo gumikan kay sa atong pagtinabangay importante kaayo na labi na sa itong mga kaigsuunan nga sayod yun ta naglisod sa ilahang pinansyal nga estado, naglisod sa ilang paglihok-lihok gumikan sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga nagkasakit sa uban pang circumstansya. Daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw mga kasama. Ato na sa 5:17 na sa kahaponon mga kasama o kini nga portion dalit kanato sa EXL Coffee Mix 17 in 1 kini ang perfect coffee for you. Ato na kani ginseng mga sagana sa antioxidant pamatudan usab sa pagtuon nga duna kini benepisyo sa brain health, immune function, blood sugar control ug uban pa. Naka-increase sa energy level mao na importante kanunay labi na sa tong adlaw nga paningkamot kita magluya. Energy ta kanunay mga kasama EXL Coffee Mix 17 in 1 available na sa mga butika sa inyong pagpalit graduhan ka na EXL Coffee Mix 17 in 1 alang sa mga healthy coffee lovers. Adto sab kini Ganoderma, mangosteen, malunggay, canela, bayabas ug rose hip. Ma-order sab kini sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Inyong i-type and add to cart EXL Coffee Mix 17 in 1. Sa transmitter site, kasama ang Robel Boyser, Alantala Dua, Oliver Ates, Jerome Yap, kini si Radyoman, Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa iyong pagpaminaw, mga asoy ni Kuya Gulyat. Musunod na. DYHP RMN Cebu, the official number 1. Radyo mo nationwide. Ito ang DYHP 612. Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.